abot na ni siya ron sa YouTube. O, mga igsoon, maying hapon. O, di ako magulang, si Manoy Luloy. Wala pa ang mama, gagmay pa may kayo, edad ko mga 10 anyo siguro. Siya na among tatay ni Puli, kay wala yung magpapa. Hantod ron nga kaluyan sa Ginoo, nagkakita-kita gapon nagkahiusa og kasinabtanay. Ana ang gusto sa Ginoo nga ingon nga igsuon nga mag inunungay. Nga na mga igsoon na kinahanglan ka atong himong halimbawa ang kaayuhan nga gusto sa Ginoo sa kalibutan. Dili kay yung kay igsuon karon kasagaran magaway-away kay la man mga prinsipyo maot man na. Ang gusto sa Ginoo nga kinahanglan mamuma mga atong dili kaubanan dili kadugo nato unsa pa ka atong kaugalingon sa sa mga problema hindi kaya katabang tabangan nato dili nato ana lang na basta kaya lang nato muhatag nga walay dagang samok muhatag walay kuti-kuti basta kinasing-kasing nga nihatag ka walay gusto sa Ginoo kana lang mayong hapon mo gusto sa Ginoo salamat sa inyong pagka